Usa ka asteroid ang mibuto sa Chelyabinsk, Russia. Niadtong Pebrero 15, 2013 sa alas 9:20 lokal nga oras, ang mga residente sa siyudad sa Chelyabinsk, Russia nakasaksi sa pagbuto sa asteroid sa atmosphere. But before that, let's define the asteroid first. Asteroid are small rocky object that orbits the sun. Ang mao nga panghitabo nasaksihan sa mga tawo. Ang mga dashboard camera nga popular kaayo sa Russia ni adtong panahona, daghan niini ang nakakuha og video recording ug ang dakong flash nga miabot sa dihang mibuto ang asteroid. Ang Chelyabinsk Meteor Event Dashcam footage sa asteroid nga nagdilaab dayon ug mibuto sa atmosphere ibabaw sa Chelyabinsk, Russia adtong 2013. Ang asteroid responsable sa panghitabo nga may 20 ka metros o 66 feet in diameter. Sa dihang naigo na kini sa yuta, nagsugod kini pagkasunog ug dayon mibuto. Ang pagbuto nagpamugna og flash nga mas hayag kaysa adlaw. Ang pagbuto sa asteroid resulta og shockwave ug nakadaot kini sa mga 7,200 ka mga buildings o 1,500 ka mga tawo ang nadala sa ospital tungod sa mga injury. Ang mga tawo nakasaksi sa flash ug miadto sa ilang mga bintana aron mutan-aw sa gawas. Ang shockwave miabot sa ulahi ug gibuak ang mga bintana ug daghan ang mga tawo nga na-injury. Mao nga kinahanglan kitang mag-ampo kanunay aron mahilikay kita sa sama niining mga kadaot. Kini si Jimerd Gacho. See you in my next video.